Ka-journey, kung mo-escalate pa ang gubat sa Iran ug US, unsay mahimong epekto sa kalibutan? What's up? Ka-journey, daghan analyst og geopolitical experts karon nga nagtan-aw sa tulo ka posibleng senaryo kung asa padulong ning conflict. Una, short war. Posible nga mahumandayon pinaagi sa diplomacy o ceasefire. History shows nga daghang gubat nga nag-init sa sugod, pero mahuman ra di ay sa negosasyon. 2. Regional war. Kung maapil ang ubang milisya sa Middle East sama sa Hezbollah o uban pang allied groups, mahimo siyang mas lapad nga conflict sa region. 3. Global tension. Mauning pinakadelikado nga senaryo. Kung maapil ang dagkong nasod sama sa Russia o China, mahimo siyang mas dako nga geopolitical tension na makaapekto sa ekonomiya sa tibuok kalibutan. Pero sa karon ka journey, daghang countries naglikay nga mo escalate pa ang gubat. Ngano? Kay kabalo sila nga kung magpadayon ang escalation, apektado ang oil prices, global economy, o stability sa kalibutan. Pero ka journey, sa tinuod lang, dili nato kontrolado unsay mahitabo sa kalibutan. Ang atong kontrolado, unsaon nato pag-andam sa atong kaugalingon. Sa panahon sa uncertainty, ang pinaka-importante nga investment mao ang knowledge, discipline, ug faith. Kay bisan unsa pa ang mahitabo sa kalibutan, kung lig-on ang imong mindset ug direction sa kinabuhi, dili ka dali matandog sa kasika sa palibot. Pero ka journey, napagyud ko'y mas importante nga pangutana. Kung naay global uncertainty sama ani, unsa man dapat buhaton sa ordinaryong tao? Ato nang hisgutan sa episode 4. Kung gusto ka updated ani nga series, follow og share ni nga video ka journey. Kay diri sa atong journey, dili lang ta magistorya sa gubat. Magistorya po ta unsaon paggiya sa kinabuhi bisan sa panahon sa krisis. Padayon ta, journey.